Ang gabi sa inyong tanan diha mga busing sa kaumahan. Kagud taglubi ani kay atong sudan don tinunuan. Kani oh. Kani nga kinhason. Kani. Mo ni akong tunuan. Kay dindot daw kay tunuan siya tapis-tapis dun sabaw. Wala man gud diri sa mua. Agsarbi kaon yun ani karon pag yun ni. Sukad ko nagpuyo ani nga among barangay karon pag kaon aning klase ng kinhason kay tuwa man gud sa mga pispan. Kini makuha nimo. Labi daw ni kay tunuan matong pasarap dalaan ni labi daw ni kay tunuan. Tunuan ko na ako ni kay pa-condition daw ni. Mo nagi nila pa-condition sa may ambisyon. So, kay naman tay ambisyon. Nga may invite a-condition gyud ta piminti ani. Ano sana ako ipakita sa inyo ha, bayong gabi sa inyong tanan. Magluto pa ani.